Grab your Bibles this morning. Turn to the book of Luke. Luke chapter 13 in your Bibles. I think I just read this chapter yesterday. Ako nakabasa niya ng chapter sa kahapon basin. Luke chapter 13, di asa yung Biblia. Luke chapter 13. Salamat kayo sa inyong faithfulness karon nito. Great crowd. Brother JD, pila ka tao karon? 34. 31. Nayaman. Siyempre, o sa gawas, 30 kapin. 31. Nayaman. Last nursery, so 60 kapin ang attendance karon. Inulog kayo. O halos, pasin ang tanan, nakapila sa Sunday school po. Nayaman. Luke chapter 13, verse 22. I meant 13. I don't know what I said, but I meant 13. Luke 13. Whatever I said, we'll do 13. All right? Luke chapter 13, verse 22. Kung nana, say amen? Amen. Kanamaning pala para sa magbasa po sa Diyos. Everyone standing for the reading of God's Word. Kung wala ka Biblia, pwede ka mag-share sa Biblia sa Latin. Luke chapter 13 and verse 22. Luke 13, verse 22. Brother Kerry, I want to apologize in advance. I'm going to use a lot of Messiah this morning, but it's nothing you don't know. So, Luke chapter 13, verse 22. And he went through the cities and villages, teaching and journeying toward Jerusalem. Then said one unto him, Lord, are there few that be saved? And he said unto them, strive to enter in at the strait gate. For many, I say unto you, will seek to enter in, and shall not be able. When once the master of the house is risen up, and hath shut to the door, and ye begin to stand without, and to knock at the door, saying, Lord, Lord, open unto us. And he shall answer and say unto you, I know you not, whence ye are. Messiah, verse 22. O siya niya tulata sa mga syudad o mga balangay, nga nagtudlo, o nagapanaw paingon sa Jerusalem. Nagapanaw nga paingon sa Jerusalem. Unya paingon ang usa nga ato kaniya, Ginoo, jutay ra ba ang maluwas? O siya maingon nga ato kanila, paningkamot sa pagsulod sa masikpit nga ganghaan, kay daghan ako nagingon nga kaninyo, ang maningkamot sa pagsulod o dili makahimo. Sa dihat nga nagalon sa balay nakabangon na o nakasira na sa pultahan, o kamo musugod sa pagtindog sa gawas o sa pagtuktok sa pultahan nga magiingon, Ginoo, Ginoo, ablihi kami. O siya mutubag o moingon nga kaninyo, ako wala na sayo diing gikan kamo. So my message this morning is a little different. I'll ask you to listen very carefully to the beginning so you won't be confused. And kung dali ka maminaw sa sunod na malibog na ka sa katapusan. So listen this morning. Title of my message is The Limits of Salvation. The Limits of Salvation. Kituyo niya ka na. You just stole her chair. Si lovely mo sumbag ni mo. It's great when there's only one chair left in the whole auditorium. That's a good problem. She's been watching the nursery. She wasn't late, all right? The limits, ang mga limitado sa kaluwasan. Magampo na ta? Dayo ka mo, makalingkod. Heavenly Father, I need you this morning. You know I do. Lord God, you gave me this message very clearly last night, but God, I've got to have your help in delivering it this morning. Holy Spirit of God, I yield myself to you. Help me, dear God, to focus on the truth that you want me to deliver. Help me to make it clear. Help my Messiah, Lord. Dear God, work in hearts. Lord, if someone is not here, someone is here who is not saved, God would just save them this morning while there's still time. Holy Spirit, please empower me, empower my words as I try to preach your word. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede mo maglingkod. In this story, meaning a story, si Jesus nagbiyahe. We're in Luke chapter 13. Si Jesus nagbiyahe paingon sa Jerusalem. He's getting close. Nagdo siya sa katapusan sa iyang kinabuhi. He's getting close to the time of the crucifixion. Ug samtang siya nagbiyahe paingon sa Jerusalem, he was preaching and teaching the gospel in each city that he came to.
matag syudad, matag barangay, matag paroke, siya nagstapog, siya nagwali sa gospel, nagwali siya sa paagi sa kaluwasan. He was preaching and teaching the gospel. The gospel is the good news that Jesus died on the cross, was buried, and rose again so that men can be saved. Ang gospel, ang mayong balita na si Yesu Cristo namatay sa cross, gilubong, nabanhaw na, arong nga bitsibisan kitsa ng magsasala, pwede maluwas. Jesus Christ is the Savior. That's the good news of the gospel. Ang kamatayon, pagkalubong, o pagkabanhaw ni Jesus Cristo. The good news of the gospel. Kung ikaw mabasa sa atong basahing Biblia, sila nag-translate sa pulong gospel as mayong balita. Good news. It's the good news of salvation. Sometimes si Jesus nagbiyahe nato sa Jerusalem. Every stop along the way, siya nagtulog, nagbalik, kabahin sa kaluwasan. Tungod ang tanang tao, kinahanglan maluwas. The Bible says that Jesus came to seek and to save that which was lost. Si Kristo niani sa kalibutan aron mangita o magluwas sa mga nawala, sa mga nawala pa naluwas. He came to seek and to save. And as he's traveling, he's teaching kini ang paagi sa kaluwasan. Listen to me this morning. The most important thing you can ever learn is God's plan for our salvation. Ang pinaka-importante butang na ikaw pwede mo kapon sa imong tibok kinabuhi na ang plano sa Diyos para sa atong kaluwasan. Listen to me this morning. God's plan for salvation is called good news. And I would like to suggest to you this morning, kung ang atong kaluwasan depende sa atong buha, dili ka na mayong balita. It's not good news if it depends on me, because I am a sinner and I know I am not a good person. I try, naningkamot ko, walagan sa Diyos, pero kamot ko sa akong kasing-kasing na paydaghang sala. And you know the same is true about you. Kung naibaghang religion nga nagtudlo, kung ganahan ka maluwas, kinahanglan ka mabuhaw mayo, kinahanglan ka magsimba, kinahanglan ka magampo, kinahanglan pinaka-favorite sa mga tamang istorya na ko, oh, you have to pray. But that's not, listen to me, if your salvation depends on what you do, that's not good news, that's bad news. Dili ka na maayo balita, tungod dili ka maayo. The good news is you can be saved through Jesus Christ. Tungod siya nagbayad sa tanan. So he was traveling, he was preaching the way of salvation. Kung samtang nagbiyahe siya, ang tao nagdunya, we don't know who the man was. Yesterday, I wrote my sermon and I said it was a disciple in my sermon. Then I went back and looked. No, it wasn't a disciple. We don't know who asked. But this man, we don't know who he is, just a man. Nagduol ni Kristo, siya nangatana sa importante nga pangatana. He has a very important question. He said, Jesus, Lord, let me look at it, get my notes right. Lord, are there few that be saved? Ginoo, jutay ba ang maluwas? So think with me for a minute. Si Jesus nagtudlo kabayan sa kaluwasan, kinin paagi sa kaluwasan, and this man comes to him and he asks the question, Lord, are only a few people able to be saved? Here's what he was asking. We could say it this way. Is salvation limited? Ginoo, gilimitado ba ang kaluwasan? That's what he was asking. Is there a limit on who will be saved? Is salvation limited? Now listen to me very carefully this morning, because some of you think you know the answer and I'm going to surprise you in just a minute. But let me preach the whole message before you think I'm wrong. Now listen now this morning, it's important. Is salvation limited? It's a question we need to answer. We could say it this way. Will all people be saved? No. Or will only some people be saved? So is salvation limited? Dilimitado ang salvation? I want to answer the question very simply this morning by what Jesus said. Yes, there are limits on salvation. How do we know that? Because not everyone gets saved.
So there are limitations. Say, Pastor Mike, I don't understand that. I'm going to go bisan kita pwede maluwas. That's true. Everyone can be saved, but not everyone will be saved. We're going to get to that in just a minute. That's point number 3, but I'll make sure that's real clear. What are the limits of salvation? Dali ang tanan tao maluwas. Dali ang tanan tao mauban ni Kristo diya sa langit hangtod sa kaanturan. So, limitado ang kaluwasan. So what are the limits of salvation? What makes the difference? Jesus shows us those limitations in the verses we just read, but you have to look carefully. I'd like to say this morning, I want to show you this morning the limits. Kaya kung makikita ninyo karong buntag sa mga limitado sa kalawasan. Number 1, the way of salvation is limited. Ang paagi sa kalawasan gilimitado. You listen to me, there's only one way to be saved. It's limited. Dali daghang paagi sa Diyos. Daghang paagi. Na mga tao nag-iwan ako, oh, ang tanan religion paingon sa Diyos. That's not true. Dili tinuod. Dili ang tanan religion paingon sa Diyos. In fact, wala religion paingon sa Diyos. That's not God's plan. You don't get to heaven through a church. You don't get to heaven by being a member. Dili ka mo maluwas pinaagi sa religion. There's only one way. Look at verse 24. You have your Bible? Luke 13:24. Let's look at the text. Strive to enter in at the strait gate. For many, I say unto you, will seek to enter in and shall not be able. Paningkamo sa pagsulod sa masigpit nga ganghaan. Kay daghan ako nang ingong anak kaninyo ang maningkamo sa pagsulod o dili makahimo. This is Jesus speaking. Siya nagtubag sa pangatanan, ang tao nangatana. Jesus, pipilat ra ang tao maluwas? Gilimitado ba ang kaluwasan? And Jesus' answer was this. He says, enter in at the strait gate. He's not supposed to pulong masigpit. Straight. What is masigpit? Little or limited. Gilimitado. Straight gate means narrow. Gamay. You can squeeze through, but it's not wide. Lapad kaayo. It's a narrow, limited entrance. You listen to me? Ang pultahan sa kaluwasan, the gate ng ganghaan sa kaluwasan is limited. It's small. There's only one way into salvation. Gilimitado. He said the straight gate. Straight means gilimitado. Gate is in the sign pultahan, or in the big Bible here, ganghaan. What is a gate? Unsang ganghaan? Unsang pultahan? It means ang paagi nga mosulod. Tinod ba? Ang paagi nga mosulod. So God said, ang paagi nga mosulod sa kaluwasan gilimitado. There's only one way to be saved. Naiusa ka, pultahan lang. Naiusa ka, dalin ra. Ng tao pwede maluwas. Jesus said the way of salvation is limited. Truth Baptist Church and our visitors, pumino na ko karong buntag, I want to remind you this morning, there is only one way of salvation. Naiusa ka, dalin lang ng maluwas na ta. Naiusa ka, pultahan ra. O kanak na puntahan mao si Jesus Cristo. He's the only way. He's the only way. The Bible says in John chapter 14 verse 6, Jesus saith unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Si Jesus nag-iingon nga to kaniya, ako mao ang dalan, at ang kamatuoran, o ang kinabuhi. Walay tao nga nagaadto sa amahan. Apan, pinaagi kanako. Naiusa ka paagi lang ang tao pwede maluwas. Pinaagi ni Jesus Cristo. Pinaagi ni Jesus Cristo. Ang Biblia nag-iwan sa Romans chapter 6 verse 23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Kaya ang bayad sa salamang kapatayon. Apan, ang gas sa Diyos maong kinabuhing dayon. Kinabuhing walay katapusan. Pinaagi sa unsa man. Pinaagi ni Jesus Cristo nga atong Ginoo. Dili pinaagi sa mayong buhat.
Dili pinagi sa pagsimba. Dili pinagi sa paghampo. Dili pinagi sa pag-confessional. Sa kahapon nagsuunin ko, nag-story ko sa babae. I said, ako namatanin niya. I said, kung panaglit na, di ka mamatay ka rin na daw. Sigurado ba ka nga malangag ka diretso or graduado ka? And she said, wala ko sure. Madami mga story. Siya naging ako, kung ganan ka, no, ako namatanin niya. I said, do you know what the wages of sin is? Bida na yung kitang tanang na sala. Kabalo ba ka kung saan bayad sa sala? And she said a form of the word confessional. Like manang, I don't know it. Pag-confessional. Next mo confessional? Confessal? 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 Listen now. Ang gasa sa Diyos, mga kinabuhing dayon, pinagi ni Jesus Kristo. Dili ang pulong na kamo nagsulti karon. Kapatata. Listen to me this morning. Jesus Christ is the only gateway to eternal life. Si Jesus Kristo lamang siya ray ang purtahan, ang ganghaan sa kinabuhing dayon. Ang Biblia naging John chapter 10 verse 9, Jesus nag-story dali siya naging I am the door. By me, if any man enter in, he shall be saved, and shall go in and out and find pasture. Messiah. Ako maong pultahan. Pinaagi ka na ko kung si bisang kinsang nga tao mo sulod, siya maluwas. Unsang dalan, unsang puntahan, unsang ganhaan sa kaluwasan, Jesus Christ. Si Kristo na lang. I want to tell you today, if you are trying any other door, you are not going to make it to heaven. Kung magsulay ka, bisan unsang laking puntahan, dali ka makaabot sa langit. He's the only way. Siya ang pultahan sa kaluwasan. True story. Nagtanong ako dito sa US. Member ko sa Nilo na simbahan. Itawag Lewis Avenue Baptist Church. Ang ngalan sa among karsada at sa simbahan itawag Lewis Avenue. So ang simbahan na to, Lewis Avenue Baptist Church. Dako na simbahan. Dagang tao. O sa kadlaw, akong igawa sa auditorium, puman sa pagsimba. Naglakaw ko, ayun sa CR. As I was walking to the CR, I stopped at the drinking fountain. Kapag mo sa drinking fountain, may drinking fountains dire. Saan drinking fountains? Wala ko nakikita dire. Ha? Wala ko nakikita sa drinking fountains. Dili common. First time ako si Ruth, ibalik sa US, iban sa atong mga anak. Niyabot mi sa airport sa California, sa Los Angeles. And ako na knock, first time nakikita sila sa drinking fountain. You know what a drinking fountain is? You push the button, ang tubig na mag-inom ka, di ba? Ang ako na knock, nahadlok sila na mag-inom, pero nalingaw sila, nagdula-dula. And so I stopped, naglakaw ko, pahingo sa CR, pero nag-stop ko, kuha sa tubig, nagbalik. And I walked in the door into the CR. Nagsulod ko sa CR. Pero sa diyan, nag-aabri sa puntahan, nalipot ko diretso. Ay, kainan. Delete po yun. It didn't look the same. First thing I noticed, na flowers dito sa pots on the floor. Wala may flowers sa akong CR. Dayon, nakikita ko ang mga things, wapa kaayo. Ito, kahit na Diyos. Dayon, nakikita ko sa wall, the walls were pink. I think they were pink. And all of a sudden, sa kalit lang, nasabdan na ko, ako nagsalot sa CR sa babae. There's one thing that's more embarrassing than walking into the ladies' CR. It's walking out of the ladies' CR. Ako nag-start magsalot. Hey! Naulaw ko, nagtanong ko kinsa nakakita. And, ano na ito mo? Wala ko nagplano, nagsulot sa ladies' CR.
Samtang naglakaw ko, wala ko naghunhuna. Basin ako musulod sa ladies CR. Kana wala na itabo. Why did I walk into the ladies CR? Because I chose the wrong door. Naidua kapultahan. Kung ako nagpili sa sayop na pultahan. Now watch. Kung ikaw mo pili na sayop na pultahan, dili ka mo sa saktong destination. O kung ikaw mo pili sa sayop na pultahan, samtang mangita ka sa kaluwasan, kung mupili ka sa sayop na pultahan, dili ka makuha sa kaluwasan, makuha ka sa impyerno. There's only one door. Oh, naidaghang pultahan, pero naiusa lang, napahingon sa kaluwasan, o pahingon sa langit. Kalibutan na puno sa mga tao, nga nagsulay mo sulod sa langit, pinaagi sa pultahan sa mayong buhat, dili sila moabot. You hear what I just said? It's the wrong door, and it's not gonna lead to eternal life. Naidaghang tao, nagsulay, mangita sila sa kaluwasan, pinaagi sa pultahan, sa pagampo. They're not gonna get there, it's the wrong door. Naidaghang tao, nagsulay, mangita sila sa kaluwasan, pinaagi sa pultahan, sa pagsimba, confessional. They're not gonna get there. It's the wrong door. Si Kristo lamang ang pultahan sa kaluwasan. I am the way! I am the way! Ako ang dalan! Ang kamatuoran o ang kinabuhi, walay tao na doon sa amahan. I messed up this saying, but by me, apan binaagi kanako. The door that will lead you to salvation is Jesus Christ. Kailangan ko mga tanang mo karunungan na luwas baka. Nagsulod baka sa pultahan ni Kristo. Have you entered into the door of salvation through Jesus Christ? Mubasmi nagasulay ka sa pultahan sa pagampo. Pultahan sa mayang buhay. Pultahan sa pagsimba. Pultahan sa baptism. Sa kahapon nagsuning ko dito sa pulo. Mga ako nag-share sa bata ni Emeritus. Nagawas ko. Oh, y'all gotta hear this story. Sa kahapon, ako dito sa Haya. Na ibabae, dugay na ako musulot niya sa story sa katapusan. Pero na ibabae, ako nag-share niya sa March 7. Sa August 3, namatay siya, niya pa siya sa langit, naluwas na siya. I'll tell you more about the story at the end of the message. Pero niaging Domingo, just kahapon ra, ako ibalik sa pag-share sa gospel sa iyang ikatulong na anak. I'd already talked with this to the two other siblings, karon ako nag-share, sa kahapon nag-share ko sa kinamagulangan. I sat down with her name is Yvonne. Naglingkod ko dito, nag-start ko, nag-share niya na ayang, what's the word again? Ulong? What's in casket? Lumon. Lumon dito, ako nag-share niya. And I got to the second point. Number one, kita na natin magsasali kaduha, mga sasala na yung mga simpyerno. O diya sa ikaduha na point, ang lalaki nagsulod na kung kayo na, haya, ang daking tao, sige sulod gawas. Pero ang tao nagsulod siya mask, may polo shirt, tennis shoes lang. Dayon, si Yvonne nagtawag siyang manghod. MM! Na si Father Dre! And then I said, uh-oh. Siya nagtindog dito sa, whatever that thing's called, Luon. Murag siya, subok kayo. I wasn't sad when I looked and I was happy because I know she's in heaven. Nagsubok siya. Dayon, naglingkod siya dito. Ako naglingkod rin. Nasa luyo na ko na si Yvonne dire. Si Yvonne naluwas. 6 feet lang gikan sa Catholic priest. Naluwas na siya sa kahapon. And it was fun. But anyway, ako nagbiya dito. Niyato ko sa unahan. Nagstory ko sa lalaki.
And I asked him, I said, kung paraglit na, ikaw mamatay. Kada tao, sigurado ka, mamalaki ka diretso. Kada duha, huwag siya, na siya kwarta gamay, na siya tindahan, puso gamay, you know the type. Huwag siya na, oh, sigurado. Oh, really? He said, nabaptize na ko. Kung hunahuna ka, nawata ka sa langit, kung nabaptize ka, nalipong jud ka. Ang tubig, dili makahilo sa sala. Ang dugo ni Kristo lang makahilo sa sala. Ang baptism, dili mo luwas na to. Ang baptism mo pakita sa laing Christian na naluwas na ka. Ang baptism ang pagtuman, you're being obedient to the command of Christ. Pero ang baptism, dili magluwas ni bisan kinsa. Do you know what that man's problem is? Siya nagsulay sa pultahan sa baptism, dili siya makaplag sa langit sa katapusan. He chose the wrong door. When I tried to share the gospel, dili siya interesado. The priest wasn't interested either. I tried to witness to him. He didn't like that at all. I asked the priest, I said, kung paliglit man. I said, okay, palit man ka. 10 years mag-eskwela. Seminary ka. 10 years. Karoon, 3 years campaign. 4 years, palit na ka. I just looked at it, I thought, man, malaway ko ni mo. Did you come in? Aww. Wala ko nagsulti na. Joke lang. Why a man would want to do that, I will never understand. But anyway, God intended for preachers, for his men to get married. But whatever. Anyway, marriage is honorable, the Bible says. And I talked to the priest, I said, let me ask you. I said, okay, religious Jew come. Panaglitan, ikaw mamatay ka ron. Sigurado ka na malaki ka diretso. Magkaduha-duha. He didn't want to answer me. He said, how about you? I said, sigurado ko. Oh, you're trouble. I said, here, let me show you why. And I told my Bible, oh, no, I don't need to see that. I said, you don't believe the Bible? Oh, I'm not going to talk to people. Then let me show you. He didn't like that either, so eventually I left. He told me I'm like Kibaloy. Can you believe that? That's what he said. Samakani Kibaloy. You're saying, he says he is the anointed Son of God. You're saying you're saved. No, God says I'm saved. But anyway, good times, good times. I was nice to him. He was kind of rude, but good times. But anyway, don't be afraid of anybody. They all need to be saved. Listen to me this morning. I'm saying today there's only one gate that leads to salvation. It's Jesus Christ. O kung ikaw nagasalig sa imong mayang buhat, sayop ang imong puldahan. Kung ikaw nagasalig diha sa imong baptism, sayop ang imong puldahan. Kung nagsalig ka diha sa imong pagsimba or imong pagampo, sayop ang puldahan. You say, well, Pastor Mike, ako nagatuo ni Kristo o nagatuo sa mayang buhat. Now, hold on a second. How many doors can you walk through at the same time? I need some help here. I need some help here. Let's see here. Come here, leader boy. Come here, Evil. Come here. All right, leader boy, you come stand right here. Evil, you stand right there. Now watch me now. Kung kini ang pultahan sa mayang buhat, kung kini ang pultahan ni Kristo, okay? And he says, nagatoko na kinang ako mayang buhat o ni Kristo. Aron maluwas. Maluwas pinag ispagto o buhat. Watch what happens, okay? Here's the door. Kini ang door sa? Kini ang pultahan sa? Kini ang pultahan ni? Okay, now watch. Take his hand. Take his hand. What? Ana. Alright. Walk that way. Cool. How's that gonna work? Pwede ba? You can only choose one door. Us kapultahan lang! Salamat Evil, good job. We used to sing a song when I was little. Sa liabato ko kita nagkanta sa little children's song. I think of the sign that was English. One door and only one, and yet inside are two. Inside and outside, on which side are you? One door and only one, and yet inside are two. I'm on the inside. On which side are you? We translate into Visayan like this. Oh Lord, that's too high for my voice right now. Usak kapultahan apan na ay duha, sulod ug gawas busa asa ka. Usak kapultahan apan na ay duha, naa
ako sa sulod asa ka. When you get saved, you go through the door. Pinaagi ni Jesus Kristo o maluwas na ka. Bible says, 1 John chapter 5, verse 11, Paminani, and this is the record, that God hath given to us eternal life, and this life is in His Son. He that hath the Son hath life, and he that hath not the Son of God hath not life. O kini maong pamatuon nga ang Diyos nakahatag na kanato sa kinabuhin dayon, o kini nga kinabuhin na sa iyang anak. Siya nga nakabatong sa anak, may kinabuhi. O siya nga wala nakabatong sa anak sa Diyos, walay kinabuhi. Dili ka makakaplag sa kinabuhi diha sa simbahan. Dili ka makakaplag sa kinabuhi diha sa religion. Dili ka makakaplag sa kinabuhi diha sa pagampo. Dili ka makakaplag sa kinabuhi diha sa imong may buhat. Ang kinabuhi anaa diha ni Kristo lamang. Kung ganahan ka sa kinabuhi dayon, kinahanglan ka mo sulod anaagi sa pultahan ni Yesu Kristo. I'm asking this morning, naluwas pa ka? O nagasulat ka sa sayo ng mga pultahan na dali makaluwas? I said, number one, that the way of salvation is limited. Number two, what are the limits of salvation? The way, ang paagi, ang dalan sa kaluwasan ilimitado. Number two, and this is very important, the time of salvation is limited. Ang panahon sa kaluwasan ilimitado. Look back at verse 24 again. Tanawang verse 24. Got your Bible? Luke 13 verse 24. Diyan sa imong Biblia. Kung nasa, amen? Strive to enter in at the straight gate. For many, I say unto you, will seek to enter in and shall not be able. Paningkamo sa pagsulod sa pasikpig ng haan. Kay daghan ang nagingon nga kaninyo ang maningkamot sa pagsulod o dili makahimo. God, Jesus said, na daghan ta nga mosulay, mosulod sa pultahan. Sakto na. They're going to say, I'm going to come in, I'm going to be saved, akong wagi sa saktong pultahan. Pero ulahin na. Because look at the next verse. Look at the first word of verse 25. It ends with, O dili makahimo, and shall not be able. Look at verse 25. When once the master of the house is risen up and has shut to the door. Sa diha nga galon sa balay, nakabangon na o nakasira na sa pultahan. Pagina ko karungutan. The way of salvation is limited. Pinaagi ni Jesus lamang. The time of salvation is limited. English na nabasay kaduha. There comes a time in every life when the door of salvation closes forever. Na moabot ang panahon diha sa matag kinabuhi nga ang pultahan sa kaluwasan, ang oportunidad sa kaluwasan mosira na sa kahanturan. Kanusa ka na? Hebrews 9:27. Naay panahon nga ulahin na, dali na pwedeng maluwas. Hebrews 9:27. And as it is appointed unto men once to die, but after this, the judgment. O maingon nga kini gikatakdak na ngadto sa mga tawo nga sa makausap mamatay, apan human ni ini, human sa kamatayon ang dagukan. Kung mupiyong ka sa imong mata sa katapusan kang panahon, ang pultahan sa kaluwasan musira sa kahanturan. Kanamang raso ng Biblia nagingon sa 2 Corinthians 6:2. Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. Tanawa karon maong panahon nga gika hinangpan. Tanawa karon maong adlaw sa kaluwasan. Pastor Mike, kanusang panahon sa kaluwasan. Karon ayaw maghula hangtod mauli ka. Dapat kang maluwas karon buntag. In just a few minutes, mag-imbita
invitation pa. Apin na tao man karon. Kung wala pa ka-sure nga naluwas ka, kung nagduwa-duwa ka, Pastor Mike, kung namatay ko karon, wala ko sure nga malanggit ko, nagduwa-duwa ko, kabayan sa kong kaluwasan. Amina, kung nagduwa-duwa ka, listen, apri pa ang puldahan para nimo. Dapat kang maluwas karon. Dapat kang maluwas karon. Ayaw magulang. Tumubula ka kabalo kanusa. Musira na ang puldahan. I said, number one, the way of salvation is limited. Number two, the time of salvation is limited. Number three, and I love number three, the invitation of salvation is not limited. Ang pagdapit sa kaluwasan, dili gilimitado. Look at verse 29, Luke 13:29. Luke 13:29. And they shall come from the east, and from the west, and from the north, and from the south, and shall sit down in the kingdom of God. O sila mo, o ikan sa silangan, o ikan sa kasatpan, o ikan sa amihanan, o ikan sa habagatan, o molingkod diha sa gingharian sa Diyos. Pastor Mike, kinsa pwede maluwas, nawalimatado, wala mang good, bisan kinsa pwede maluwas. Everybody can be saved, and Jesus wants to save you today while the door is open. Si Jesus ka nang maluwas ni mo karon samtang apri pa ang puldahan. Pero kinahanglan ka mag-decision sa pagbiya sa sayo ng mga puldahan, ang mag-decision, ako usalig ni Kristo lang para sa akong kaluwasan. The Bible says in Revelation chapter 22:17, and the Spirit and the bride say, come. And let him that heareth say, come. And let him that is athirst, I mean spiritually thirsty, and whosoever will, let him take the water of life freely. O ang espiritu ang pangasawon on nagingon dali. O tugot siya nga nagapagkadungog nga moingon dali. O tugot siya nga giuhaw nga moduol. O si bisan kinsa nga buot. Tugot siya nga mukuha sa tubig sa kinabuhi na walay bayan. Pastor Mike, kung sa kinahanglan, kung ganahan ko maluwas, o simple, naging ondre, whosoever will. Isaiah, bisang kinsa, nabuot. Buot ba ka na maluwas? Pwede na. Kung nakaibis ng gamay na dua-dua, pwede ka maluwas ka ng muntag. Sigurado ko, na yung mga tao ka ng muntag, nagdua-dua mo kain sa inyong kaluwasan. Kung ang Diyos nagsugot na kung mawala aning ang mensahe na ikaw ang kinahanglan maluwas, ako ang iyong imo. Kung dua-dua ka, palihog, tugodin ang tao, mag-share mo sa gospel, karong buntag. Hapit na ta sa invitation time. Tugod yung tao mag-share mo. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Apan ang gasa sa Diyos, mahang kinabuhing dayon, pinaagi ni Jesus Kristo na atong ginamo. Pwede ka magdawat sa iyong regalo karon, pwede ka sulod sa kaluwasan, pinagi ni Kristo, karon buntag. Kung ay dagang tao rin, ang malipay Diyo, mag-share ni mo, dali ka kinang maulaw, matag tao rin, naidlaw. Ang tao nag-share nila, sa nabib na nagyong kabayan sa kaluwasan, sila ang maghimo sa decision, nagatunan ko si Jesus ay makaluwas na ko, dili, ako may bulag ko dahil habot, siya ay makaluwas na ko. Pwede kang maluwas karong buntag. Pwede kang maluwas karong buntag. Ako nagyan yun yung ganyan kabayan ni Emeritus. Sa March 7, sa wala pa lockdown, nag-sowing me dito sa Polo. Kung tawag sa lugar dito, Brother Nestor,
Pasil. Pasil. Namin dito sa Pasil. And kami nagsulod dito na shop sa left side. Pero ang unang balay, taas nga balay, may pasin tulog ka stories. O nga screen door. Kaya ako nagtingog, ayo! Nagdoon ko sa tingog, kita na! Nagdoon, nahadlok siya. Pero wala siya nag-abri sa pultahan. So, Amerikano ko, kaya marunong gamay, ako nag-abri sa pultahan. Ako nag-abri gamay. May buntag, mama, ako si Pastor Mike. Naiba pala, naglingkod siya dito sa sala. Daang dyan nga sala. Ang unang butang nga ako nakita, kulang ang iyang tiil. Nalimot na ko, basing right foot, nalimot na. Kulang ako sa katiil. Dahil nakikita ko, hindi klaro niyang pananaw. Siya nagsulit. Pero wala siya nakikita na ko. I could tell na hadlok siya, tungkol wala siya kailan ako. So ako nagtindog dito, ako, si Joshua, si Sanibel, na may sa gawas, nag-istorya ko niya. O nakita ko, sakit jud siya. Siya nagyon ako, na siya diabetes, na siya kidney failure. Matag si Mana, nagbihe siya sa polo para sa kidney dialysis. Grabe kayo, gusto lang niyang kinabuhi. 54 years old na siya. Si Emeritus. Utang na, tungkol sa iyong diabetes. Ako nag-start, nag-story niya. Hinay-hinay siya, nag-call na now, nag-start, nagsaling ako. Ako na, sabi mo, pwede ba ko mo salon? O mag-share ni mo sa Biblia ang iyong kabayang pagkakasalamat. She said, pwede raw. Ako nagsulod, si Sanibel naglingkod, si Joshua naglingkod, butan jud sila. Pag ako naglingkod sa sala, doon niya, nag-share niya kabayan sa kaluwasan. Kung siya naminaw, nakikita ko hinahinay na saktan na niya. She started to understand. Kung sa katapusan, basin 45 minutes, si Emeritus, nagdukong na sa iyang ulo, nagtawag ni Kristo, naluwas na siya. Siya nagsulod sa pultahan sa kaluwasan, samtang abre pa. Yaging Tuesday, yaging Martes, ako si Brother Joey, ibalik sa polo, nangita sa laing taon. Wala ko kablo sa aming balay. Kung niyagi ni sa balay ni Emeritus, nakikita ko mga tents na ihaya. Huwag nakablo ko diretso, bulag si Emeritus. Ako nag-stop sa motor, nagsulod sa balay. Kanang first day sa hayat. Ako nagtanaw dito sa casket. Lungon. Kung nakikita ko sa nawong niya. Pero akong sultan ni Mount Franca. Ang akong unang pagbate, pilit kasubo. Ang akong unang pagbate, kalimpay. Naluwas siya sa pagpipang pultahan. Nasyawan ni Kristo karon tungkol sa March 7, nakatungo siya sa mayong balita na ang bayad ni Kristo, igog na, delete na siya, kinahanglan mo ba? You listen to me. Kung ang tao kinahanglan mo, buha o bayo, arong maluwas, unsa siya makabuha. That grammar. What can she do? She's blind. She can't do anything. Jesus saved her. Pinaagi sa pagtuo. Kung ang tao dali makahimo, bisa na mo sa, hey, ang thief diya sa cross, ang criminal diya sa cross, huban ni Kristo, si Kristo gilansang tadi, ang criminal gilansang tadi, ang laing criminal gilansang tadi, kini ang criminal nagbugal-bugal, nagsinggit ni Kristo, o ang laing nagyon niya, hilom diha! Ang hayang tani, kita magsasala siya, walay sala. You know, palihog. Ayaw ko, hinumdami ako. Judy was saying, nagatuo ko, diyan kanimo, ikaw magluwas na ko. Paminaw na ko, unsa ang iyang mayang buha. Wala. O si Kristo naging niya, karon na daw, kita ta sa langit. Sa paradise. Wala ko sa paradise sa Messiah. Right, paradise yun. Kaiso, kanak dyan, sakto dyan. Right, kaayo mo. The way of salvation is limited. Kung nagsula ka, bisan mo sa pultahan, dili ka maluwas. Ang panahon sa kaluwasan, limitado. Kung mamatay na,
ulahin na. Pero ang invitation dili kilimatado. Pwede kang maluwas karong punta. All every head bowed, every eye closed. Nag-una-una ko kahapon sa gabi, ang panahon sa kaluwasan, na-close na diya sa kinabuhi ni Meritus, pero sulod na siya. Sulod ba ka? Naapayadlaw sa imong kinabuhi na ikaw nakasabot, magsasala ko, dali ko makiluwas akong gawalingon o nag-decision ka sa pagdawa sa regalo ng kinabuhi wala katapusan. Kung gadua-dua ka, pwede ka maluwas ka rin yung pa. Kung naluwas na ka pero wala pa ka na-baptize, pwede ka magpabaptize ka rin punta. O basin kung ang Diyos nag-story sa imong kasing-kasing. Basin ang Diyos nag-convict ni mo kabayan sa soul. Ng tao kinahanglan maluwas o kita na yung mayang balita. Marabis na nung sang raso kung ang Diyos nag-story sa imong kasing-kasing. Just a moment, kung sa akong pagampo, ako mo tapay, kung mabiyas sa mga likuran, mga nidali sa ato bang na story sa Diyos. Naghangyo ko ni mo kung wala pa ka sure na naluwas. Malihog, tubuting ang tao mag-share ni mo. Kabayan sa kaluwasan, pwede ka maluwas. Karang punta. Ang punta na yung mag-stars invitation, Dearly Father, please bless this time of invitation. God, if someone's here who's not saved, God, I pray you'd save them this morning. Luwasan siya. Work in this time of invitation, I pray in Jesus' name. Amen. Tanamaning dog.